Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong-hong ni Maruma. Maning pasilo ako. Manang inay, ayaw na kong iliko-liko pa. Ang tinood. Ang tinood. Unsa ang tinood? Dili ni mo tinood nga anak si Marla. Unsa? Si Maris ang tinood mong anak. Unsa? Manang inay, magkuya ka ng gisulti mo. Magkuya na! Dili din ako mabakuwi maning. Tungod kay mao ka ng tinuod nga katarungan kung nga anong kalit lang kung mitunga sa inyong kinabuhi. Sa dihang mabdo si Lorna sa imong anak. Unsa? Gikuha ko sa hilo mga imong anak. O giilisan ko ni Marla. Ganong imo nagibuhat man ang? Ha? Ganong imo nagibuhat? Ano? Salbahis ka! Human sa mong kaayo ni Lorna ni mo. Mo ni nagpaliw sa iyong pagpakiluin, amo? Ha? Salbahis ka! May pagpakyos ka! Ning, nasalgog ka! Ayaw na gituks man lang, uy! Saan na nasod lang sa kagautang espiritu? Buhay na siya, Noy! Buhay is siya! Salbahis siya! Pagkakot mo! Kung tinuod ka nagkipan ultimo, dili ka mo pasaylo! Ma, okay niyang tinuod maning. Bisag patsyon pa ko ni mo karon dayon. Dili na ako bakuwion ang maong kamatuoran. Salbahis ka! Uy! Huwag kay utang ka bubutol! Uy! Unsa man taon, uy, pasabtayin tawag ko ninyo, be? Unsa man sa day problema din, hinoy maning? Nang inday, ha? Elgin, si Marla. Dili tinuod nga anak nila ni Maning ug Lorna. Unsa? Akong giilisan ang ilang tinuod nga anak ni Marla. Kay parehas man sila og edad. Uy! Aw, angay sabay kang tuko na nagibuhat mo nang, oy! Kadako na sa, Maning, ayaw na lang paglangan. Luwasan na ninyo si Maris kung hain man siya karon. Maris? Mao ka na ang tinuod nga ngan sa anak ni Maning. Huwag i-kidnap kini. Tuwa ka maruha ka ron ang tinuod kong anak! Kung may utang mahitabo ka niya manang, ikaw ang basulon ko! Ikaw! Uy, Noy maning! Asa na usab ka, oy! Iwasan ang tinuod kong anak! Uy! Tepa! Usab na yung magida! At sa una ko si Maruha kong nadaotang mahitabo sa tinuod kong anak o di Marla. Nawatan ni Sundang. Ha? Uy, usab na ako ni Sundang, oy! Muuban ka na ko karon. Ang pagluwas ni Maris. Usa? Og aron mabayaran ako ang akong siya. Muuban na lang sab ko. Mas maayo pa. Aron makuha gamay ang imusa. Dali na! Nahala! Mao naman ka ni! Sulgon na to ang barangan! Huwag ito ka si Lolo. Wala sa panghunghung. Unsa pa kay puti pa sa puti niya. Kaptos na sa kudo kapat. Nagisamaran ni Gabriel. Hoy! Salbahis ka! Nganong kindagit pa ko nimo? May usa ka babae nga nasuko kang Gabriela. Usama gyud ninyo ha? Nganong gidaman mi nimo dinhi? Gusto mi ninyo ibalik
Miss, kinsay imongan? Maris! Hoy! Nagtuo ka nga wa ko makailan ni mo, Gabriel! Permi ka sa simbahan! Sa kristan manunta ka sa pari! Pero kung sabo man kasi mong apuhan, o di atong murag ungong nga babae! Sa simbahan din si makita pero ni Bantay ka Gabriel. lang sa kuntiyo, no! Bantay lang ka sa kuntiyo! Polis na ba to? Nagtuo ka nga dito maningwa sa magpangitan ako! Ha? Pulis ang imong tiyo. Oh! Busak ka man ng mga bihag din eh! Ayaw na magkapalaka! Kaya mo abot ito kuntiyo karon! Mangita magito na ako kamo magusbay! Kababantay lagi mo! Ilabi na ikaw, Gabriel! Ilabi na ikaw, ha? Maayo. Kaya wala lang giputubag si Gabriel. Wana, misugo na sa ugsaka nga akong kabuhi nga. Nga niya, misugo tas kakahuyan. Ay, pagsabi, Elgin. Aron dili magkabanday si Marua. O, natuan na. Nadagma na sa manang. Manang, anong miapil-apil pam ka namo, manang, oy. Kinahanglang mabayran na ko ang dako na kung siya ni Maning ug Lorna. Hay kay Mayo, og mamahuay tagamay. Kadiyot ng god, gamay lang yung kaayo. O, sige, sige. Umahuay ta. O, ikaw manang. Sulti ko sinunod ka katarungan. Kung nga nung giilisan mo akong anak ni Marla. Sultihi ko. Usa ka adlaw ni ana nga nang labada ko. May miduol na ko nga usa ka lalaki. Oh, Nindot kaayo siyag auto nga itom. Og siya ang misugo nako nga musud sa inyo isip katapang. Apan, kinahanglang magpatuo ko nga wa ko'y mga paryente. sa? Kinsa mong lalaki? Kaduhara ko makakita niya. Una, niadong nang laba ko. O ikaduha, sa dihang nanganak ang imong asawa nga si Lorna. Sa klinika, nga gianakan ni Lorna mahitabo ang pag-ilis ko sa inyong anak. Kung mahinumdum ka pa, doon ay nanganak nga babae doon nga ni Lorna. Og ang iyang anak ang gipuli ko kang Maris. Kay mao ka na ang mando sa tao nga nagsugo na ko. Namatay sa pagpanganak ang inahan ni Marla. Unya, kinsa gihatagan mo sa kong anak? May mga ngan sa magtiayon nga gihatag nako ang lalaki nga misugo nako pag-ili sa duha ka bata. Ug mao kini ang gihatdan ko ni Maris. Ug wa sila magduha-duha sa pagdawat ni Maris. Murabag, nahibaw na silang daan nga dunay bata nga ihatod. Ug mao na kadto ang katapusan namong panagkita. Hangtod nga sa diyang nag-edad na si Marla og 12 anyos, mipakita na ko ang lalaki nga gipasakop ko kang Maris sa imong anak. Ug misulti nga patay na ang iyang asawa. Ug masakiton siya. Mao nga kinahanglang mahibaw ko kung hain sila magpuyo. Paglabay sa usa ka tuig, namatay usab ang giilang amahan ni Maris. Mao nga, sa uyuan na lang siyang pulis magdako. Uban sa akong tabang. Kinsa mong lalaki? Ang nanak ni Maris. George ang iyangan. Usa ka pulis. Uy, Pulis? kuya, wag ko ni mo nang. Nga nung wa masag kang palibas mong tao, ha? Dakong kwarta ang iyang ihatag na ko. Oh, sa unang adlaw nga nagkita mi, sa dihang misud ko sa inyo isip katabang, nakadawat na ko og dakong kantidad. O gano'ng kinahanglan magiging nga mupundo ka sa amo? Aron bantayan si Marla sa iyang pagdako.
Uy. Nga naman eh. Usa may gusto ba hitabo sa misteryosong tao nga nagsugo nimo pagbabantay ni Marla? Wa na ko mahibaw. Basta, iya lang kining gipabantayan. Apan, sukat sa adlaw nga gibaylo ko ang duha ka bata. Wa na siya mo pakita nako. Human sab siya makabayad sa katunga sa kantidad nga gisaad niya nako. Wa ka ba ideya bahin ni Villa? Wa na maning. Ikaw, Elgin. Unsay hunahuna mo? Ha? Wa man. Ako namati lang ko sa asoy ni man nang kuan ang iyang pag-asoy no murag dili ko katuo. Dali na mo. Dali na. Kinala ato magkuha si Maris. O patabangan si Marla sa pagsumpo ni Marwa. Dali na mo. Maning! Maning napasaylo na ba kunin mo sa akong siya? Mauragid na nga akong ikaasoy ni mo, Maning. Huwag wa na ilain. Uy, anong parehas man misi man ang inday nga gisumpos pagbantay ni Marla. Ang lalaki sab nga mihatag na kong kwarta. Gipabantayan sab niya si Marla. O kinahanglan akong i-report niya, pinaagi sa telepono ang mahitabo ni Marla. Usar ka ni katao ang nagsugo na mo. Uy, hala, hay naman to sila, uy. Nawa na masunahan. Kinahanglan makaapas ko nila. Mura na mahinulog doon, nay. Nagbaliobras kinabuhi ni Marla. Mura gituyo ang tanang panghitabo sa pagpahiluna. Aray! Sama ni Oy! Uhaw na kayo! Hoy, Gabriel! Sama ka diha? Magsinalbahis lang di ka? Bisan tubig, dili kibini mo pa imnon? Maris, kalma lang. Dili ba kalma, miss? Kinsa nga ni mo? Marla. Ako si Marla. Okay, Marla, magsabot lang ta kung unsaon na to sa pag-ikasgikan din eh. Ha? Kita ka? Tiguwang naman na nagbantay na to, oh. Sa'yo naman na pagkatulgon ba? Ay, nilapad din ang akong uda. Kibunalan mo ko ni Ate Gabriel ang akong ugod. Kunya, tinin ako na kamatngon. Wa ka malimot sa inyo. Gano'n malimot man ko? Kuan. Wa man din sila makamatang kanina sa pagbuhi sa limpos na mo ni Gabriela. Si Gabriel na magkakatabang na to, hindi ba? Oh, ha? Hoy, Gabriel! Ba't ba rin alam sa mga gapos, be? Papulian ng taon, me? Aron dili ka makasuhan o kidnapping, do? Pasaylo ako, Marla. Pero husto kinis Maris. Kinahanglan makaigya sila guna. Badbaran ko na lang yun sila sa kapos. Ay, magduol sa mga bihag. Lo! Kakus ka na ko mo. Iwakli ng tigwanga! Maldito na! Ayaw! Kaya ako ng lulo. Malayuan niyang mga bihag. Malayo. Pasaylo ako, lo. Pero, dali. Ayaw pangusog. Kaya mabaling imong bukog. Surugin kayo nga suklan talaga. Malimot rabi tao kayo ning akong pagsukol mo kung maulya na ka. Sige! Aray. Tigwanga na! Aray, oy. Aray. Miabot na si Maruha. Nakulian ka, Gabriel. Ngano? Tuon kay di magbadaogon ang kadautan, batoks kayo! May bitang-tang sa akong kahong nagiputos ni mo. Kinsa siya! Way mitangtang ini! Fernand Evelyn! Kadapos kayo! Gabriel! Ayaw ka prisoner na naglibot na kayo ni mo! Kainit! Naulian na ni ay ang aking pangalan. Tiguang! Doon ako! Kuha ako
Matuman na gaon. Dali. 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 Ibton ko na giniagaon. Ipalayo na ako ka ng punyal! Ipalayo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.